Haleluya, kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Haleluya. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya miadto si Jesus sa Nazaret diin siya magdako ug ingon sa naandan miadto siya sa sinaguga sa adlaw nga igpapahulay. Mitindog siya aron pagbasa sa kasulatan ug gitunulan siya sa basahon nga sinulat ni Propeta Isaías. Gibukhad niya ang linukot nga basahon ug maoy iyang gibasa ang dapit diin nasulat kini. Ang Espiritu sa Ginoo ania kanako. Gidihugan ako niya aron pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabus. Gipadala ako niya aron pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa mga binilanggo ug pagpahiuli sa pananaw sa mga buta, pagpagawas sa mga dinaog-daog ug pagpahibalo sa tuig nga ang Ginoo muluwas sa iyang katawhan. Unya gilukot ni Jesus ang basahon ug giuli ngadto sa piniyalan ug milingkod siya. Mituto kaniya ang tanan nga didto sa sinaguga. Unya miingon siya kanila, kining bahina sa kasulatan natuman karong adlawa ingon sa inyong nadungog nga gibasa. Nakadaig kaniya silang tanan ug nahibulong sa mga matahom pulong nga iyang gisulti. Miingon sila, dili ba kini siya ang anak ni Jose? Mingon siya kanila, sa walay duha-duha inyong isulti kanako ang giingon sa sanglitanan, Doktor, tambali ang imong kaugalingon. Kamu usab moingon kanako, himua dinhi sa imong kaugalingong lungsod ang mga butang nga imong gihimo didto sa Capernaum sumala sa gitaho kanamo. Apan sultihan ko kamo niini, ang usa ka propeta dili gayud dawaton sa iyang kaugalingong lungsod. Pamati kamo kanako, tinuod nga daghang mga byuda didto sa Israel sa panahon ni Elias, sa dihang walay ulan sulod sa 3 ka tuig ug tunga, ug may dakong gutom sa tibuok yuta. Apan wala ipadala si Elias ngadto sa bisan usa kanila, kundili ngadto hinuon sa byuda sa Saripta sa kayutaan sa Sidon. Ug may daghan usab nga sanlahon dinhi sa Israel sa panahon ni Propeta Eliseo, apan walay bisan usa kanila nga naayo gawas kang Naaman ang taga Syria. Sa ilang pagkadungog niini nangasuko pag-ayo ang tanan nga didto sa sinaguga. Nanindog sila ug ilang gitaral si Jesus ngadto sa gawas sa lungsod ug gidala ngadto sa tumoy sa bungtod diin natukod ang ilang lungsod aron ihulog siya sa pangpang. Apan miagi siya sa taliwala sa katawhan ug mipahilayo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ang atong unang pagbasa naghisgot og paglaom. Nga kining paglaoma mao'y giaghat ni San Pablo sa taga Tesalonica nga magdasigay. Unya unsa man ni siyang paglaoma? Nakahinomdomo unsay gihisgutan nga klases paglaom sa unang pagbasa? Kita mabuhi uban kanimo. Ang paglaom nga si Jesus namatay unya
nabanhaw. Nya kita sad kun mutuo niya mamatay gihapon ta pero mabanhaw og motipo niya didto sa lugar nga gitawag og langit. Ganahan mo na? Mura raman mo mga patay. Ana raman mo. Mura magway lami inyong unahuna. Nakarong panahon na daghang kay na stress na nangutanan nako padir nganong porti mang daghanang nangamatay karon. Gahuot na mas menteryo. Wa na may kabutangan gani. Ang mga menteryo bingon fully book na mi. Ana maghimo patag mga nitso. Ang madugay ani ko no, silaba na lang tani kay perti daghana nang ngamatay. Nako na nga stress man na sila god. Na stress ba? Kay karon kong panahon na mura bag ang atong una-una kinig yung kinabuhi dinis kalibutan mo importante. Muna mas stress da yung tagda natay ubo. Ubo na gani, mura naging COVID na ni, COVID. Nya maglisod na gani ginhawa, COVID na gini. Nya dili nakatimaho kayo, COVID na gini. Kamo mga guwang-guwang na din maguwang pagi munako. Hinomdo mo sa unang hilantan tag ubhon ta. Maglisod pa tag ginhawa. Wa biya lami ikaon. Mao mambitaw ng lutuan gitag lami, makakaon lang tag lami kun hilantan ta. Kung kanus awa na lami, una panuntat palitan ana mga lami. Palitan din ta ana mga soft drinks kanang katong Royal, nga itlog ana. Pero wa gani katong ginamos, katong unas ginamos ug may kag lawas. Nya masakit na gani lainan gyud lai para na atong masakiton. Munang uban magpasakit-sakit ta lang hinuon. Mao na kami sa una. Una, ang ipalit ni mama namo kasagaran, ipakaon nga pan katong biskutso, katong petibang mag-abog-abog ba? Ana, katong dunggan-dunggan. Tunto ang mga burikat, katubang tabisay na intaon ang ari pati nang laina kanon pero masakit kay katong yung pan nga ilorde katong mga Francis nya isuwa dayon sa gatas di gyud mi katilaw ato basta di ka mahilantan. Di ka ubon. Nya karon man tong mga panahon na inaron hinomdom ko to sa una. Kana bang ting-uwa na ba? Karon stress na kay tastanan. Mo na nangamatay na lang no nya dili sad mo adtong ospital. Ay kay iswab ka dito na, ba positive ka ditsuon yung kag krimit. Anan lang sa balay. Nya mas stress man sad. Apatay. Mo na perting patay karon. Wagi siguro kamuron taud-taud patay na mo. Pero naata aning gitawag og Christian hope, Kristohanong paglaom nga giawhag ni San Pablo sa unang pagbasa, di ta ma-stress oy. Wa gyud stress. Padayon ra gitas kinabuhi. Kay total inig kamatay nagtuo ta Ginoo, mabanhaw ra man ta. Nya inig kabanhaw na to mao ra man gyapon ning atong naong. Si Kristo pagkabanhaw niya, maura man gyapon siya. Iya magining ipakita iyang kamot tanawa tanawa di ba ni ang akong samad, akong kilid o na ang samad. Ako man gyud ni, ipakan ako ninyo anang isda be. Ikaon sa diya silang atubangan. Nya mao man sad ni ang mahitabo nato kung nagtuo ta Ginoo. Ang problema wa na ta motuos Ginoo. Kamo ni tuo pa mo Ginoo. Sure mo? Ay karon ang ato ra bang tuhuan kana ra bang mga kana magtukod mo balay, wa mo na eksa-eksa sinsiyo. Wa mo anang kanang naang pabinditahan diri ang kuan, pabinditahan ang kanang mga miraculous medal kay ihumol og ang mga sinsiyo ngadto adtong gikautan sa haligi kay adto kuno iugbok ang haligi na kung nga naman tukod magumig apartment pa der para kusog ang kuan. Sud sa income. Naku kamo nangandoy pa mo ana nga nakatukod gay may aning balay, nangandoy pa mo nga ma-bless mo maayo, wa mo magtan-aw na mga way balay diha nga ang sinsiyo nga inyong gihog dito, angayan unta nang ihatag ngadto nila. Inyo naman nung gihumol di ana na ang yuta aron og bukas haligi kay para mudakog income, nakatukod mangimo ani kay daghan na kay mog income. Wa gyud mo magtan-aw ng uban diha nga hasta ganing inyong gipanglabay nga basura, maupay kabkabon, maupay hinay-hinayog kaon. Sobra na kay taoy. Saan?
na irog-irog anang naa mga higdaanan sa sayop ni kay kani makahatag nig sakit kay nagatubang ang imong tiil sa silangan sa asam day puno kasadpan ang imong o ngadto silangan aron kuno nindot amot mo tinuod ba na ang imong bintana usban ni ang imong ihap sa imong hagdanan padung sa taas ipha kay sayop gani na madaot ka. Hala pag sulob mo ani mga unsa pa na inyong gipangsulob perti na daghanang gipangsulob nga mga punsiras-punsiras para kuno good luck. Ma-stress ka na oy, magsalig ka na mga butanga. Ayaw. Unya kuhaon na mingo, hala patay na ko ani wa na ko'y panagang, wa na panagang. Ana dayon. Ang pagtuo nato ni Kristo, ang pagtuo nato sa Ginoo, maoy atong dadon karon, dili ni mga tuo-tuo. Ug ang pagtuo nagtug-an di ta mga matay, mabuhi rata. Nya unsa may itong buhaton? Matud pa ni Kristo diri ay. Sundo nato siya. Unsaon man nato pagsunod siya? Naningon siya ay, ang Espiritu sa Ginoo ania kanako. Kita pagbunyag nato, mikunsad sad nato ang Espiritu sa Ginoo ug nagpabilin dinhi nato. Lingian na imong tupad. Lingian ba? Lingian ba? Human pangutan ina napa nimo ang Espiritu sa Ginoo? Kay pagbunyag ni kunsad biya to ina napa nimong Espiritu sa Ginoo o Espiritu na nas demonyo? Tanaw ha si Kristo ang Espiritu sa Ginoo anaa kaniya. Sunod, gidihugan ako niya aron pagsangyaw sa maayong balita ngadtos mga kabos. Maayong balita ngadtos mga kabos ang atong isangyaw. Mao na itong misyon, di ba pagbunyag nato, dihugan man mo anang lana ang bata, di ba dihugan man anang lana, ako gidihugan sa kuan ang lana. Unsa man ang misyon diha? Nga mosunod ta sa misyon ni Kristo sa pagkapari, pagkapropeta ug pagkahari. Mo na itong misyon para unsa man na siya? Para sa mga kabos. Bitaw din birthday na raba sa Mama Mary karong September 8. Hapit na raba ug buhi pa mo manghatag na sa tag mga bugas tag 5 kilo ngadto sa atong kaigsuonan dinis atong parokya. Ha? Nya pang-donate mo ha. Wa gisanong na. Pang-donate mo. Kuan man na mga magkinahanglan tag mga 800 to 1,000 ka 5 kilo rice. Ana. Atigin mo malipay nga mohatag ta kadako anang kalipay sa mga kabos. Kana bang mga kabos nga pangka-pangka intawong kinabuhi nga magsigilag kagulkol ang imong kuhaanas bugas nga wa nagihapit madaginot lugaw na lang. Makadawat nag 5 ka kilo nga ganang bugas. Mura na nagibayaw sa langit oy. Kamo kay arang-arang mo pagkabutang makadawat mong 5 kilos ay 5 kilo ra di ay. Ang gusto nyo, sinako man. Wala na bagyan mo kaabot mo pagkahurot sa kasako. Makubid ka, di na dyan ka kaunan nga. May patong 5 kilo, kaya igor ito ni mo mahurot. Ana ba? Muna karon, muna atong target, September 8, maghimo ta sa atong panghatag na sad og mga bugas. Kamong mga generous, kamong gusto nga maghatag og maayong balita ngadtos mga kabos. Hala, i-remit din ang inyong mga bugas nga kuan. Kana lang sang arang-arang og kana ganing klase. Kana bang gipangpak ng daan ba tag 5 kilo kanang ganador, kanang Lion Ivory, sa panang uban diha na ay mga Washington, sa panang uban nga gipangpak. Dunia ito. Konsita, inana. Mo na ipang-submit din Kada nimo submit og usa ka pack nga 5 kilo rice naghatag kag maayong balita ngadtos mga kabos og patubuon sa Ginoo diha nimo ang imong gitawag og Christian hope nga dili naka ma-stress. Niya pagigyonan, gipadala ako aron pagsangyaw sa kagawasan ngadtos mga binihag kanang mga gipangbihag ba gipang sana kaya sa una gud sa ila, kuan man gud to kanang hantod gani karon, kita sa tinudanay mga binihag bayata. Colonize ba? Gibihag ta
mentally. Mo na nga tanawa ang mga Pilipinos, jutay ra kayong Pilipinos nga naghunahuna pagpalambo sa Pilipinas. Jutay ra kayo. Ang ila yung ginahuna pagpahimos para sa Pilipinas. Kaya nga naman ang mga foreigners nga nanganhi dinhi ni anhi dili aron pagdevelop nato kung dili sa pagsupsup sa atong mga bahandi dinhi sa Pilipinas. Nya gitagaan pagitaan ning mentality karon nga ato mga batan-on hasta kining ato ro mga ginikanan tingali apil sad mo nga ang paglaom aron ta mulambo kana gyung mo abroad ka. You are already imprisoned and you are exiled mentally. Kamo nilaom ba mo nga ni dinhi sa Pilipinas ang atong tingusbawan? Ha? O tuwas abroad? Tira ba manubagay? O pagpahiuli sa pananaw sa mga buta. Daghan kayo mga buta, depressing kayo nang di nakakakita. Oh. Daghan ra barong mga tao nga siga og mata pero di kakita. Na, daghan kayo. Kamong mga asawa, nakakita pa mo sa inyong bana. Daghan kayo mga asawa, di na mo tanaw sa bana. Ang bana, nakakita pa sa asawa. Ito na magtanaw sa silingan. Magsigig pangandoy, kanaon tao. Mutanaw sa asawa, luod ng animal. Hindi na gina mutanaw. Labi na magsigi nagyaw-yaw, to pag ganis kusina, gayaw-yaw na. Sabi ko, di nasa diga, putak-putak na sang animal Di na ganahan mo tanaw. Ang mga anak karon nga buta na sad, di na mo tanaw silang ginikanan. Magsigi na lang tanaw ng cellphone, internet. Naman gani atong paaminon ka ng mga bata, ka ng maso ato kog balay, ako mga igagaw, or ako mga kaila, ka ng mga batang gagmay ba, yung bless mong father, gada, udawats ka mo to. Ang uban, iana lang Kaya sige pag-ana, iana lang agtang, idukmo lang agtang ba. Kaya yung duklon, ugwa lang yan ang ginikanan. Ako lang sa mong duklon, ipapriso noong ka. Kana bang wa, na di na ganahan mo tanaw. Kay ang ilag yung gitanaw, ang makalingaw ragidila. Di na ka mong mutanaw sa silingan. Daghan sa kayo mga buta nga silingan, kana sige na kugwali din nga wajud ka kita, nga di na kaagi ang ilang silingan in town. Kay tungod anang ilang kural, nga perti gitawang piitas dahan. Di jud ka kita nga nangabag-id na diha bisang multikab, kay perti yung gamayas dahan. Ang ihatag ka na rag yung gamay kaayo. Di jud ka kita nga nagkalisod ng iyang silingan. Mga buta, pero gasiga ang mata. Di mo ingon na. Da, hilom lagi mo. Ni wa man ta magbuhat sa atong misyon, wa ta mahiusan ni Kristo. Mo nang ma-stress ta. Kaya nga naman, ang nahiusan ni Kristo, adunay Christian hope. And this hope is very powerful. Muwagtang ni sa tanang kabalaka, muwagtang ni sa tanang kaguol. Namagiuban na to, nangaguols now. So, halala na naday ko ito kunot, halala na naday ko kunot. Ay, pasag di nagmangunot ang imong now. Halala puti na lagi, hala tiguwang na kutanaon. Ay, pasag di nagmamuti ng imong buhok. Wa magani ka kapangutana nga maglisod na kagdulhog-dulhogon. Murag sanaw na kayong dulhogon ba? Bantay mo, ato mga batanon bata, ato manandaganon ka ng dulhogon. Karon sanaw na ka. Sige na kang pangitag asa ka makagunit. Ay dagan din Kana ba? Kana bang musa ka kagagdanan sa una, kana imunan tagsa-tagsaon na to gana. Kana imong tiil ba? Tika ka to sunod ang. Karon iapas-apas na ni mo. Sa apas dire. Inignaog sa pinatakilid pa. Apas-apas. Nga naman, tungod lagi kay padung kita ngadto pero ay kabalaka na nga naman dunay umaabot nga lugar diin tuaron si Kristo ug uban kita kaniya kanunay. Wa na ditoy masakiton, wa na ditoy tiguang, pulos na ta dito mga batanon. Wa na ditoy magulanon, pulos na ta mga malipayon. Mo na si Kristo diri gisalikway sa siyang mga silingan. Gibuot pag isang ihugs pangpang nilakaw ra sa Kristo
wa gid siya ma-stress, wa siya ma-discourage. Gidawat lang sa diyang kamatuoran na doon nagay panahon nga kita isalikway. Pero dinhi na sa kalibutan, ay kabalaka nag isalikway ka. Isalikway ka sa imong ugangan, kanang imong ugangan nga otro sad nga yawanon ka istanan. Ayaw kabalaka higugma ala na. Kana sang imong bayaw nga magsige sa kontra nimo, singhagan pa ka tungod lang kay pobre ka. Hasta imong anak dili nakahatag nimo gamayng hinabang kay pugna na ng imong umagad nga 14 taong malditaha. Ayaw kabalaka. Oh, okay ra na. Mga matay ratang tanan. Pero ini kamatay, tua didto ang kalainan. Kay moabot ang Ginoo, matod pa sa atong tubag sa Salmo, aron paghukom, mo kinumdum, aron paghukom sa yuta. Kaning tanang ni asyuta, hukman. Nya, mga banhaw ko to mga minatay, o kita nga naabutan sa Ginoo nga wa mamatay, pananglitan mo abot siya karong taod-taod, musaka ra punta ngadto sa langit. Kuyog niya kana kung nahiusa ta niya. Usa sa atong mga timailhan nga kita mahiusa sa Ginoo ang paghatag yung kalipay ngadtos mga kabos. Ang atong kinabuhi usahay mo kabos, usahay mo dato. Sa inyong tanaw sa atong parokya ron, kita ba dinhi sa Paris nato, dato ta kabos? Dato gud ta. Wa unta ko mamaligyag slat. So kabos ta oy, kabos ang Archdiocese in relation aning atong gitukod nga kapilinha di Fatima. Kabos dato. Kabos oy, kabos. Matud pang Monsignor Robin Labajo, mga tuig kapi nilang kumbati, ang 35 million nga budget, 5 million ra gyud ang ilang nakuha. Oh, mo na ingon siya, ikaw padre, pwede ba kag himuong chairman sa fundraising na kung nganong ako manyor? Siya, mura magpaspas kay kang mangulikta. Donasyon. Ipahimos lang sa guday. Pero ningon sa ko nako, og mauna ang ari ko magsigig concentrate sa pagpanindot aning atong parokya, sigig solicit ani dinhi nga tuwa may mas dakong paginahanglan. Maghatag kalipay kay nag-uul man in town ang kontraktor kay sa pamay atong ibayad ani nga nakautang naman ko mga hapit 15 million sa mga supplier sa materials. Unsa pa may ibayad nga ini pangutana natay kwarta das pundisyon siya di adiri 500,000 na malasan ni usa mo pagkuot ani. Karon na natay nahalin nga mga 5,246 nga slots. Di ana. Tagbaw na kay sila. Sige, pader. Makahatag-hatag na kita. Wala ba? Dili na sila ang uban to, magpugong-pugong intawag snacks. Ay, lapag snacks. Kay minus kay tarong kuan. Karon, basin, pa makatabang-tabang na gini. Labi na yung mahurot ni kahalin karong September 8. Kaya ato man yung gift ni Mama Mary. 24,254 slots na malay na hibilin. Mahurot ni kahalin. Basta god, nduta. Ay lang ninyo ipapick up na ako dito sa 24 million oy kay kapoy kay ni pick upon. Kapoy kay suwat anang nang claim slip ba. Karon mag-average go tag 50 ngadto 100 ka claim slips atong pirmahan. Kapoy kayo ihog na lang diretso sa bangko atong bank account. Dinhi sa atong online nga misa ipakita man na nato atong bank accounts, mas nindot jud ngadto kay di sa talimitan nya na pag yung mga wrong spelling, so kanag yung wrong spelling naron dito ay mga napuo na kabuok pulos gyud wrong spelling. Ako nga nako Padersiano na usay Crescencia nababae naman ng kuan siya pa di gyud mada kay Crescencia man arang-alang unta tog Siano. Oy na Crescencia gihimo naman noon kong babae noon. Tingali to sa dito to ba sa kanaganing katong pagsulti niya ang type babasigwa kayo makuan mo na tarunga lang sa nang spelling nya kana gyung wa gyud mga kuan wa magpadala nato bag name of sender, nagpadala og kanang sana kanang control number
Do di kita ka-claim. Ana, luoy taon kayo. Pero inyo nang idritsos bangko, inig-click ni mo ana, inig-ingong successful, tuan na nas bangko. Nya tiksi na lang mi, Pader, nagpadala ko sa ibong bangko, ingon ani, amount. Amo na lang ang tanaw dito, kaya na amang computer, online banking man ta. I-transfer na lang sa namo ngadto sa kapilinha. Nya kana sang inyong mga ngan, mga donors na malit, isulti gyud kay ato ng paningkamutan ang tanang mga ngan ato yung mapadala ngadto sa kapilinha sa Portugal. Gi-arrange na nato, pinaagis ato dinhing mga leader sa WAF nga dunay dito special nga mga misa para anang maong mga ngan, mga donors nining maong proyekto. Para unsa man ni siya? Para pasikat? Para lang ingnon ta nga nakahimo ta ani? Dili. Kanang mga center for devotion, kanang mga pilgrim centers, makapawagtang gid na sa stress. Di ba? Nakaadto mamog simala. Oh, kanang moadtog simala, igabuti mo dito, murag mawa ang imong mga kanang kaguol. Kanang hulilan, nakaadto na mog hulilan. Musamot imong kaguol. Ay dako mo kay bayad, pero ikaw makabayad ka, makatigom ka ngadto, maka-pilgrimage ka, pagkalahias imong bation ni guli. Pagkaninduta yun. Maani mo dinis atong simbahan San Vicente. Ang sa inyong bation. Sa kanus man ni mahumag humili pariaw. Sige, manindog na ta. Pagampo sa katawhan. Sa atong pagka makasasala, misali gihapon kita sa kaluoy o gugma sa Dios. Mao kini ang atong buhing paglaom. Busa, malaomon kitang muingon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa mga pangulo sa simbahan nga magpadayon silang musangyaw sa pulong sa Dios uban sa kadasig ug pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang kanila nga naghupot sa katungdanan publiko nga magmagtinud-anon unta sila diha sa ilang pagpangalagad, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan nining COVID-19 nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuog paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial o laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampuson ta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa mga nangamatay nga matagamtaman na nila ang kalipay sa kinabuhing dayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i ang imong katawhan nga among nga nagangmuyo kanimo. Dawata kining among mga pagampo nga gituboy dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.